unsa to giyon sa pag Pagwawa jam ni dongeng mo nga nisugot kasi ha. natural akong sugton kay gwapo man as tingkuyan. Dayon, botang batasan. Ah, Magyayag ko sa batasan. Batasan. Dayon wanang di ka kabahay na natawa ka din ko. kisay wa nagmahay ako o siya. Kapong duwa o mo mahay. Si dongeng po wala mong mahay siya po. Unsa? Si dongeng wa kay mong mahay mo kay trabaho mo ka. Nagtanaw yung mga anak dari gapo pagkakuha yung mga anak. Yes dong ay tingkuyan. Ha? Tingkuyan. Si Nganong na in love man si tingkuyan sa kuha? Kasi din ko yan. Si Dongeng si tingkuyan. Ati ko yan. Gwapa mo ka? Gwapa mo? Ay, dongeng. Dili kamot yun nga magpapasugot. Na naman may bagong ngalan karon. Oh. Ako si Tingkayan. Oh. Siya si Tingkuyan. Ah. Ah. Oh, ayan kalimti ha. Oh. Tiko yan tingkayan. Ipalo ha, ipalo na sa Facebook. Tiko yan. Oh. Tingkayan. Asa naman ka? Asa naman ka? Siya may trabaho. Mo naman. Kuan dire ko sa giguling ko. Papasok kung dugay ko ilang 500. Asa ka man to? 500. Dito kay may ano? Okay, video okay no. Among bisita nga taga Gilon, igaga sa kong papa. Nila address balay. Sa among payag di ay. Ito budaan dito. Alam ko akong kupare ba. Dugay-dugay im lagi wa kalaag diri. Ya karon, naik ka naman iyo. Duga-duga sa di ka uli. Mo na ko ah. Papista na ka ulit. Diyos pista. Ah, muli sa kayo, malaba ko. Malaba ko yung ano. Pagyana god manglaba. Malaba yung buwag. Kano sa pamanay ka diha? Agar buntag. Agar buntag. Sa man akong uyuan ay. Pagkagwapo na lamang gadget. Hindi patag yung dumi nga nakasawan mo rin. Ansa? Unsay jackpot? Nakasawan mo. Pataka ramang ka. Oy. Gwapa ni mo. Agay, salamat. Agay, Gwapa puti. agay, Pero salamat. ikaw po, Ako pod. nakajakpot ko ka ng dunging. Nga naman. Kugihan, may batasan. Mm. May batasan, kugihan, may batasan. Yung pahagin mo ko din. May akong bunasa ko makaliwat. Dinay ba mga isip to? Mag-isip to sa kuha. Adi dyan ka mo ba ang hidri ag Asa stricto? ko dool? Hindi ko dool. Mag-isip to sa kuha. Ay, mo ni ang akong uyuan nga taga Gilon. Iya jud kong giday kog maayos tanan. Hindi mo na daig. Kinatural mo na daig ba na nakita mo sa personal. Ala ka, ay salamat uyuan kong gwapo. Ag din na lang ko to ang atong interview. Bye, Tingkayan Tingkuyan vlog.